Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka na itong tanan. Pasensya dahil nga ahong gidelete ang part 4 ganina kay wala na sa'yo pag-edit. Pasensya kayo mga ka-DJ. Karon atong ibalik ang part 4 ni atong sugilanon, Estranyo sa Gugma. O sa dili pa, ako dahil shout out ang akong duha ka igsuon, si Beverly Pino o si Silsa Pino. Salamat sa inyong pagtan-aw ning maong drama. Kana ako mangol maglaba ko na siya samtang naminaw ning maong drama. Salamat kayo kaninyong duha. Ako mga igsuon, si Beverly Pino o si Silsa Pino. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw o pagpaminaw. O dahil pipila ka lugas nga nag-comment, si Joan. Salamat Kuya Sir sa pag-upload og paspas lingaw og ayo paminaw while gatrabaho amping jud pirmi. Salamat sad kayo sa paminaw amping sa Joan og kang Rocky Vlog. Minaw jud ko og drama ni Mulod, sabay dili na ko mag-comment kay na busy ko sa trabaho. Go lang Lord. Salamat kayo sa pagpaminaw Rocky Vlog. O kang Isim, hello admin listening from Indiana, USA. Sige gagawin paminaw sa imong drama admin. Dili lang ko mag-comment kay busy at work. Salamat once again amping mo pirmi, amping tanan. Amping sa diha Isim, salamat kayo sa imong pagkanunayang pagpaminaw. O kang Kanik Labilante, duha ka heart yang gi-comment. Salamat kayo. O kang Jenny Oliverio, wow, kadali ba? Salamat kayo. Salamat kayo sa papaminaw, Jenny Oliverio. O kaninyong tanan ha, o sa hanggang igsoon nga naminaw sa part 4, Estranyo sa Gugma. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners. At ito maglangan, no? Ato ng sugdan ng atong sugilanon. Estranyo sa Gugma, part 4. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Lalo magbuwag ta. Anong di buhilak si mama? Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway si mong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Ngitabangan ti kasi imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ko makaikiyas na ko, Lili. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakog saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Yumi nga likod na tanah. Kay dili ikaw ang tagtiya sa mong ginabuhi. Sukad makasaa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibuok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kundi ka gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Estranyo sa Gugma. Ang miyagi ato na sayran, napugos gid ni Arnel si Dalia sa pagpakita sa iyang inahan sa video call. Ugo gid makaila si Madam Corazon nga dili kini si Lily. Samtang si Lily ug si Jigger, nagplano na kung unsay ilang ibaligya sa tindahan nga ilang nakuha. Balik sa inahan ni Arnel,
Nahupay na ang kabalakan ini nga nakakita siya sa gituhuan niyang si Lily. Samtang si Dalia, wa na magtingog. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Estranyo sa gugma. Salamat. Ha? Salamat nga ngawa ka mo pa ila nga dili si Lily. DJ Relax. Naunsa ka? Naunsa ka? Nganong mihila ka? Sagdi lang ko diri. Ganahan lang ko muhilak. Naamaw na ka? Ay, kung hindi ka mo, ha? Oh, Ano di ay? Kanadi amaw di ay. Di na ka mamuhilak. Ikaw ba? May baw ka kada amaw. Di na ni mo may sugo. Sama si mong isugo na ako karon. Sobra na sa kakayat ang sinultihan na. oh, di din na amaw ng tao nga mukalit lang og hilak. Kay giganahan sa muhilak. Ay, lapagbuot. Ano ba kahilakon ko? Di na pwede mo hilak ko. Aw nagminupos ka na tingali. Usa? Sa magtuon mo na ako. Tiguang na yung kayo magminupos na. Ngano laging ganahan man ka muhilak? Kinaluhan lang ko sa imong mama. Ang nahinumdum ko sa akong mama. Unsa? Naunsa na katas mama ron, no? Nabala ka na gito na ako. Labi na ko manawag to siya, niya di ko makontak. Mabala ka gud siyang mahay ko na unsa na Miss Lily din eh. Misaad na bagi ko niya nga manawag dahil ko kung makita na Miss Lily. Luya ka di mama, oy. Kining, Sir, ahoy. Pwede ba patawagan ko ni mama? Di mahimo. Pagkawasan ni may kasing-kasing, oy. Naman ta kay inahan. Ang ngayon ta makasabot-sabkas kabalakang nga matiyo na ako sa kong inahan. O sa akong inahan pa rin ako. Pakitang tao naman tingin ni mo love-love si mong mama. Kung si pagtuod mo na ko, ha? Parehas ninyo ng mga artistahon? Huwat diya? Hoy! Patawag ka lagi ko sa kong mama! Hoy! Tita, kaon na. Ay, magdungan na lang tagkaon, Yvonne. Maayo kay happy na ka, tita. Ay da, nalipay na lang ko. Nga wag yun ay dako nga kadaot nga nahitabo ni Lily. Oh, ngano nang hupaw ka man, Yvonne? Aha? Uwa man, tita. Kuan lang, may problema lang gamay sa opisina. Mao nga, kinahanglan mo pa uli na unta si Arnel. Ting bakasyon pa nila karon, Yvonne. Kung nadayon pang ilang kasal, mas mabisi silang kaugalingon. Oh, hinuon. Pero, tita, nakita ba yun mo ang bunog ni Lily? Ha? Oh, ang buot na kong ipasabot ba? Kung may bunog ba sab siya sa naong? Wa man si bunog sa nahong. Dili sad kay nako maklaro yang dagway. Kay naghigda manggod siya. Nagtakilid. Mura bag gisakitan. Ha? Noon sa man ko, oy. Naluoy mo ko na tanaw sa inahanin ni Tawana. Nabalakaw kay siya ni Lily. Ay. Nabalik na ay. Oh. I-text ang imong inahan. Unsa? Unsa i-text? Hoy. Mas maay nang manawag ko niya. Kada bang makabatigan siya sa kong tingog ba? Di kay mag-text-text lang ko. Kapoy kay type, oy. Hay, magadi akong cellphone. Yuli na to, be. Ako na laging gilabay. Kalagot sa kada. Ibaw bakang pinangga kay to na ko akong cellphone. Bisan kung karaan to. Ay na lagi pag drama-drama pa diya. I-text ng imong mama
Huwag ka na nga akong cellphone ang gabita. Kapuya gid ng text-text, oy. Di lagi ko manikas. Huwag sa pagtuunin mo na ako, ha? Bogo ko? Huh. Patawgon gyud ka? Aron imo siyang sultihan nga piniriso ka dinis bay? Ha? Sige na. I-text na yung minahan. Noon sa mga oy. Hoy, dili na gyud maigmata akong inahan, no? Maglisod na siya tawag basa. Ay nakog ilara. Bisan unsa pa imong irason ako. Di na mausab ang akong mga pamaagi dinis bay. Ug di ka pwede nga makigsulti ni bisan kinsa. Labaw na gyud sa imong inahan. Grabe naman sa nimo, oy. Ikaw ba? Nagtuo ka? Nang mo lang inahan na mabala ka? Hoy, hangtod sa dang akong inahan, no? Mangita gito na mo ni Lily. Ikaw ray pangitaon na to. Nakasiguro ko na. O sige na. Pag-text na sa imong inahan. Ayaw dyan anong text, oy. Ayaw lagi pagbuot. Moro ni paagi aron itugot ako nimo. O sige na. Pag-text na, kay ako pa nang i-edit. Usa edit. Unsa ba di? Unsa man, mo text ka o di na lang? Kay manaog ko silong. Ay, mo text na. O lagi. Ang binanay mo cellphone, bi. Lamiyas tong kaon sa? Pero bas lami gid ang atong kaon, kung atong kaugalingong lunuto atong kanon. Para bang wag limit, di ba? Aw, magluto ta. Induta gyud ka nagkaobra ta eh, pirmi, Lili. Kiss ko be. Usap ka. Nalasap ka lang yung pagpahupaw niya. Pero kung malita kay ka. Ngano din ang mga maldita di ay. Di tira ka maluis pamilya. Oh, kamausap. Pero kinahanglan nga ang pagpalambo na sa itong kinabuhi ang atong naon, Lili. Oh, unsa ka diya? Kanong hingos-hingos man ka diya? Nga mabuoton sa kas kong buhaton, bi. Magbuti ka mo hingos ko dali. Walang. Maglagot lang ko nga magpaluy-luoy ka. Amin na akong cellphone, be. Ayaw na. Napo ko ipon, no. Pagay mo man diri mo lang Gusto na imong gi-text diya. Abi na, be. Ay! Ikaw, no? Pwede ko'y batasan. Sa? Kalit lang ka pang labdi diha. Huwag kay batasan. Sus, ikaw gid ang way batasan ang natong tanan dinhi ay. Hilong na diya. Ako na edit, be. Idit pa. Hmm. Ano di ay? Wa ko makauyon ining uban imong gi-text din nila. Hoy! Ano na ko ay, hoy! Ikaw naman ko kinaipahibaw ni mama nga. Malangan ko pa uli. O lagi. Malangan kag pauli. Kay wa mahinayon ang among kasal ni Lily. Ang mansad. Mama sa ni tinuod ni nahitabo, be. Makakday ko. Booking ka na no. Kaayo ba yung susuon na imong wa itoy? Di gyud ka mo sunod og sugo no? Be, di ba buhangyo? Sa? Buhangyo ko ba, please? Kanang pabatian lang ko sa tingog ni mama, be. Kajut lang ba? Di lagi mahimo. Kay na dagway nimo ay. Ano din ni dagway ko? Di ka saligan ng dagwaya. Parehas kasi mong kaluha. Ako na edit. Ay, na nag-ilisin na ba na kong text niya? Oy! Hoy! Saan ba rin ako kinabuhi na? Mura naman ako kawatan ini nga. Sige, nagtago-tago. Oy, may kinawag si Lily. Hello, Lily? Hello pa? Kumusta ka naman diha? Na, wagi ayaw diri sa kong nimutangan day. Wagi sa kong gibalinin. Wagi na himo. Di man gihapon ko makagawas-gawas diri day. Kay naamay murag nagbantay na ako. Basi ko na huna lang mo. Ambot ba? Pero basta kubaan ako. Murag lagi di maayong mahitabo na ko diri. Oh, pag-amping lang yun pa ha. Ngaway daw tang mahitabo di mo diha. Paapasan na ko diya dabi sa inyong nimutangan day. Ay di pa lagi kang mahimong mo apas na mo diri pa. Kaya napahimutang pa mi. Unya na. Gamay na lang kuwang. Dalian na, uy. Laay na kay diri. Sige. Idiktar na ang number sa imong inahan. Kay ako na ning isend ang text niya. Ayaw na nagpabudlutan ng imong simod diha. Unsay number sa imong inahan?
Pagdali uy kay magluto pa kag pagkaon sa atong paniud to. Pinirisong medyo ko dahil nino. Ay ganig reklamo diha. Unsay number sa mga inahan? Oh, Siga man ang mata nimo. Imo nang kaaway na nawag, no? maayo kinanawag si Lily. Si Lily? Si Lily ang nawag? May kinanawag ka, Lily. Arnel, Arnel, sorry siya kayo. Sorry? Muingon ka lang ako nga sorry sa imong gibuhat ako, ha, Lily? Gipasakitan ko nimo ug labaw sa tanan gipakauwawan ko nimo. Unya moingon ka lang nga sorry? Okay, mahimo, Arnel. Pero, Pero unsa? Ha? doon na na yung ibugat nga rason kung nga nung ako makatunga sa atong kasal. Kinahanglang mo pakita ka nako, Lily. Kay kun dili, prison ko hangtod sa hangtod ang imong kaluha. Arnel, ayaw lang tapos sakitin si Dalia. Masakitan gid siya. Kung di ka mo balik nako. Hindi na ko mahimo mo balik pa nimo. Tungod kay unsa? Ha? Magminyo ko sa lain. Unsa? Lalaki ang nakaingon nga ngawa ka mo tungas sa atong kasal. Una siyang miabot sa kong kinabuhi, Arnel. Basta dili ka magabasol ko. Kung dili ko matungas sa atong kasal. DJ Lax. Gisabutan ko ninyo unsa. No! Ang ako lang kwarta inyong giapas. Dili sa taigon, ana. Kuan. Ayaw ka bala ka. Amo nang inegosyo ang kwarta nga ako na da. Ipadala na mo ang bayad. Amo na ipadala di mo. Ingon ana lang di ko para nimo, Lily. Arnel, sorry. Di ka mapasaylo. Kung di ka mo atubang nako, Lily. Nakasabot ka? Giguba nimo nga akong kinabuhi. Busa magbayad ka sa imong saan ako. Ah! Hala! Noon sa magkay! Nilabay mo ko na ni mo cellphone! May katay na noon na! Sus! Ha! Ay! Ano? Wala, uy. Grabe, ako din yung masuko. Oh, pwede ka niya yung sukuan ni Lily. Pero, ang sabat yung gisulti. Nakiskot mo to siya lalaki. May laki si Lily. Nasuko gyud si Arnel nako. Kinsay tawag mo? Oh, Yan ami ka sa layo. kuan. Ano wag ka ni Ariel usa? Kuan, nabalakan ako ni Dalia. Mao nga nakisulti na lang kong Arnel. Ayaw ni Guzman. Jigger! Ayaw na ko kasuko. Ako na mong gihangyo si Arnel. Nga di na niya pasakitan si Dalia. Pero, Pero usa? nasuko gyud siya. O nagbahat siya. Og nahadlo ka sa bahad? Ha? Mo akong giingon nimo. Kung anong di ko gusto, nga magigsulti pa katong Arnel. Kita rin makonsensya ka madugay. Gusto malagot kong maniguro. Nga okay ra sa Dalia. Pero, Pero siya okay. Nausa ba ka? Natural nga di gid mo okay ang kaluha dito. Kaya nasuko sa Arnel mo. Nausa ba ka? Ha? Tingalig makunuhon kag balik niya, ha? Ha? Katilod ka ako. Jigger! Timan ini, Lili. Ang ako. Ayaw na ko kasuko, Jigger. Natural nga masuko, Juko. Magsilos ko. Gwapo ko to. Hiyagwatahan. Pero ikay akong gipili, di ba? Masa ayaw na lang pagselos, diha. Nabalang ka na lagi ko ni Dalia. Laruhal kita. Kaya magkagubot kita. Kung maglumna pa ka ng tawanan. Dili na mahitabo mo balik pa ko ni Arnel. Gawas pa. Naibaw na siya magpakasal ko sa lain. Oh. Unsa? Gisultihan mo siya ba na to? Oo! Gisabihan ako siya. Nga lalaki ang rason kang nga nang mibiya ko niya. Lalaki nga mong akong gimahal. O kana, mao ikaw. Gisulti ka sa kupagan? Uy! Ganong kiingon man ko ni man yan, Lily. Ganong giilad man ko nimo. Ug ang ako ina.
na ka mapasaylo, hindi magibuhat ako. Dili. Mangingilat ka. Mangingilat ka, Lily! Ah! Unsa naman sa to ni Kagay? Noon sa naman ni, uy. Murag butilya naman gyud to. Salpahis ka, Lily! Ay, Salpahis ka! aloy. Kaisog na ba na niya, uy? May aksyon na magsaka niya kung kabuhin ni Tawana. Hoy! Hay! Doon ka rin! Ay, itawag man ko. Saan din ako, eh? Ang ako lang gunabayan ko niya kalitan ng butilyas binuy ang gigunitan. Patay siya ko, ani. Unsa ba ka? Ha? Budol ka o labayon ka rin botelya! Mudol na! Mudol na, sir! Wait lang. Ay lang sa taong kong labayang butilya, oy, kay maagtang unya ko. Unya, may timano kong kamatay. Di, maglubog na sa ganang ko. Unya, Nagkaman mong satsat ya! Doon ka rin! nana, lagi! Unsa man, kanang, magluto naman kapwa ni. Ato na lang kus kusina, sir, ha? Magluto ko. Unsa may gusto nimo ako lutuon? Baboy, manok, isda? Lingko diya sa kotubangan. Oo na. Mulingkod ako. Ay, lapanin ka. Kamusta ka lagi akong kabuhay sa ugod singkahan ko. Nana, oo. Milingkod ako. Saan di siya, uy? Kanang, unsa may mo isugod ako. Dili ra ba ko ganahan nga magigatubang nimo. Tungod kay guilty kas gibuhat sa imong kaluha, nako? Ha? Mo ba? Kuan, Sakit kay imong gibuhat ako. Ug di ni nako madawat. kanang, dawatan na lang gud na. Ipaunsa pa man nimo nga. Ngawa naman siya. Di nako madawat nga lalaki ang nakaingon nga gibiyaan ko niya sa adlaw sa mong kasal. Daghan kog plano para namo. Daghan kog nindot nga mga plano para sa maabot na mga anak. Daghang anak ang iyang gisaad nako. Hagtod na akong inahan. Iyang gipalaom. Nga hatagan iyang dagang apo nga magdagandagan sa bahay. Pero sorry. Usa ning iyang gibuhat, ha? Iya kong giilad ug ang akong inahan. Ay, kalma lang. Kalma lang taon sa pag-inom, uy. Mami Cora, pilay gusto ni mga po nga magdagan-dagan nila sa hawanan. Bisag usa pa ka dosina. Sugot yung kayo. Daghan na sa gudaan na mami, uy. May mong bag. Tunga alas 12 na? Aw, okay na ng unom. Ang importante nga makakita ko sa kong mga apo. Sa dili pa kong mamatay, Lili. Kaluoy sa akong inahan. Nga naglaom og dagang apo, kikan sa imong kaluha. Kanong, sorry na lang, good. Unsay sorry? Ha? Parehas gyud kag sinultihan sa imong kaluha na. Yano ra kayo mong litok, anang po nga sorry. Pero, unsa magi gusto ni mong mahitabo karon ha? Bayran sa imong kaluha ang iyang sana ko. Ug kay wa naman siya. Ikaw ang mubayad ini. Unsa? Ako? O gano ako manggyo na babayad ha? Tungod kay kaluha ka niya. Ug nahibaw ko nga masakitan siya kung lisod-lisoron ti ka. Oh, gabihan naman sab nimo, oy. Di ko ka makapasaylo ni Lili. Dili! Ay! Aray! Ay! Ay! Go! Nagtuo ka? Nga sayon papason sa kong kasing-kasing ang pagtraidor nga gibuhat sa imong kaluha diri nako. Ha? Giinsulto ka niya. Lalaki ang nakaingon nga wa siya mutunga sa mong kasal. Lalaki! Ay, nagapuitok mo! Pahawa na din sa kotubangan. Pa! Pagluto dito! Kay tingalig ikaw yung mapahungawan na ako sa kong kalagot. Ngadto si mong kaluha. Pahawa na niya! Ulige! Pupahawan na! Ilabanin ka! Kay iso kinituhan na, oy. Pero, sadaan masagod si Lili niya. Ano yaman nang gisugutahan na? Nga doon naman dahil ang lalaki siyang kinabuhi. Nagyapag naman gina akong kaluha, oy. Mao na ibutang si Monhon na, Lili. Nasiloso na ko. Di na lang ko mag-away. Tungod di atong Arnel, Jigger. Wala ko magkayon. Nanawag kasi mong ex.
Nagsusi na lagi kong Dahlia. Og nabalaka ko karon. Kung basan, unsa onyas Dahlia. Klaro kayo na sa kusig maayon na ako, Jigger. Oh! Mapiso siya. Kung doon siya di utang buhaton si mong kaluha. May largi untag makakitag paagi si Dahlia. Nga makalingkawas siya sa mga kamot ni Arnel. Bahala na siya, oy. Kundi siya ka na mukhaon ni sinigang nga manok akong giluto. Kaumot na. Nasunod yun na akong timplada, mamada. Nahilo man siya sa sala. Ay! Sad! Nanasad! Nilagkubo na sad! Wa ba ka tumaghikong tawana? Ulilion, bi. Kabas may bitay na to. Wala. Wala naman siya sa sala. Susuba ka ni maghikog yun. O sa magyuga tumilagubo? Sir? Sir? Sir, hain man ka? Usumak ka? Patay na ka, sir? Milagubo magug ka. Sir! Unsa man ka, nakaluto na ka? Ay, naamong ko ka diha suok. Kayawan na tanimo, sir. Luto na ba ka? Oo, nakaluto na. Hadlo ko kay kunimo. Muna magluto yudahin ko kung sugoon ko nimong magluto. Uy, yun sa mananimong bangko. Natuwad naman na. Imo na gituyog-tuwad? Unsa man ka sa pagtuon nimo, ha? Aw, imo ginagituwad? Naram na. Nga nang imo man nagituwad? Aron lang gid mahadlo ko kay naglagubo ka dinhi. Kung si Lily pang niya sa watubangan, siya nga akong gilambos o dili ng bangko. Imo gid siya pasakitan? Oo! Pasakitan ko siya. Pero, ikaw ang mag-una. Unfair sad nimo, oy. Si Lilia nakasani mo niya. Ako imo una pantuson. Unfair. Unsa? Unfair. Kaya ano, ha? Nag-antos ka ba din eh, ha? Ah, Itorture ba ta ka din eh, ha? awa pa. Pero, hoy. Asa pala bigyarok diha, oy. Wa ba yeso day mo tiyan ay. Basig magwal ka diha kun muli ko na utok nimo kay wakay kaon. Nya ako imong kulatahon. Nato nagisyaro. Lagi siya to, eh. Hoy, imo ko nagyarok ang bino. Asa man ka maghikog ka? Magikog mo. Dad-on kong imong kaluha. Ha? Pero wa na siya. Nakasibat na siya. Kapan malas lang siya kay naaka nga mipuli niya. Ha? Oh, Ano sa man? Luto na ka? oo. Nakaluto na lagi. Kanina ako nisulti nimo nakaluto na ko. Sige. Pakan-ala ko. Aw, kung ganahan ng mukaon, pwede ka tukas kusina. Dad-e ko din eh. Uy, tita. Kaninta tali ining kwarto sa baby, no? Oh, Yvonne. Ako, giding gipausag gipatiwas day nako. Kay gusto ko nga kung mumabdos na si Lily, andam na ang tanan. Kompleto naman day sa gamit ning kining maong kwarto. Mao kina ang kwarto ni Andel sa baby pa siya. Ako lang ning gipa-renovate gamay para mabutangan og bintana. Nice kaayo, tita. Kaswerte sa baby nga makaukop par ini. O kini music box. Ani ni dinhi. Kay bao ka, sa una si Andel, muhilom gyud siya dayon paghilak. Basta ako napatok karon ning mao music box. Mao ba, tita? Naniguro gid ka nga mumabdos dayon si Lily? Mao ka nagisaad ni Lily nako, Yvonne. Ngatagan ko diya daghang apo. Pero makahatag pa ka siyag apo nimo nga nadisgrasya naman siya, tita. Mahatagan ko diya apo, Yvonne. Kana ang ipaniguro ko. Anilawan ako din sa kalabihan mapundo. May kay milugsong sa ubo si Jigger. Naunsa man to siya, oy. Isog man kaayo. Nagselas man siya, Garnel.
Inday. Oh, Lumiyaman ka din niya, ay. ay, ganahanan ko din sa ubos. Kay makita ang lungsod sa ubos. Payas dito. Payas dito sa akong asawa. Ganyahan sa kong magpundo din kay makita ang lungsod sa ubos. Kining, Lo, Ha? din ba magdako si Jigger? Oo, oy. Ganyan na mautang tawana. Pero, kipadya ko na sa syudad. Kay gigi magwantang batasan. Unsa? Kay nga naman di ay. Unsa may batasan na ng Jigger sa batanon pa siya? Na, magdito kayo nga. Sige pangawat. Unsa? Nena, naandam na ako ang pagkaon sa isog. Ako ni siyang hatan sa sala. Bahala siya. Kung di siya kauyo nini. Paitay niya akong kaluha, oy. Ako man ginapasuboy ang kabuang. Pero, di ko mahimo. Dili mahimo magdugay ko din sir? Niyang... Nakatug naman din siya. Mirisi. Da, inom pa. Dali naman din siya matumbak mahubog. Ako na lang niibot ang pagkaon din sa lamisita sala. Sir, yanay mo pagkaon. Sir. Nakatugid siya. Yes, hikayo na ninako. Nakatuban siya. So, kinala makagawas ko ni Baya. Sa kusina. Ato ko sa kusina. Uy, di man di kahapon ko makagawas din sa kusina. Gitauran man din ni kandado. Gusto, ang yawi ini maong kandado ako pangitaon. Balik ko na ko siya sa sala. Shoujo ko. Natuan ni siyang bulas ang yawi ni kandado. May kinakagok pa siya. Naagit tingali rin siyang bulsa ang yawi sa kandado sa kusina. Ako na lagi ni kuuton. Na yung bulsa ka na may bagal. Pahala na lang niyo. Maghinay lang po. Hindi siya kabantay sa kung kamot kumukuot siyang bulsa. Guwapo man kay ni siya kung dili mangisog. Kaya pang mitay mong kunin mo. Ako naman ta. Ako na yung kuutan yung bulsa. Hinay lang kamot ha. Alitaon. Pagmata sir. Ayaw lang itaon. Ayaw lang taon. Uy, ano sa ning gibuhat niyo? Buhay na ko kamot, uy! Nagtuo kang nahubog ni gugay ko, no? Ha? Mo nga gusto yung kuha ng yawi dito sa bulsa? Ha? Buhay na ko kamot sir, uy! Sakit pa kay nana! Nagtuo gitingali ka nga makaikyas sa kagikan ako, no? Pwes na sayop ka. Kaya ikaw mag-antos ka buang sa imong kaluha. Hoy! Bisag mag-unsa pa ka, di na mo balik si Lili ni mo! Kung tinuod man, gano'n na siya ilaing lalaking gusto O pagkaslan! dakong sayop ang iyang gibuhat ako. Di ko pariya sa uban. Nga dali lang mo pasahilo sa mga naksana ko. Mauna ang dako niyang sayop. Pero wala kay mahimo pa! Gawa na si Lili! Wa na si Lili. Pero naa ka. Dili! Di ko ni mo may mapisohon, Dili! Dili! Di ka makaikyas ako, Lili. Uy! Colonel! Dili ko si Lili! Gikan karon. Ikaw na si Lili. Dakong sa na ko ang imong kaluha. O ikaw ang mubayan sa iyang dakong sa na ko. Nga kundatan mo! Ayumin na likundatan, ha? Kaya dili ikaw tag-iyas ako kinabuhi! Sukad ka makasaan ako. Ako na ang tag-iyas sa tibuok mong pagkata. Pakasli ko. Kung di ka gustong pantuson ko ang imong amahan o igsoon. Bungol ka ba? Kinahanglan pakaslan ko nimo. Ikaw ang mupuli sa rapit ni Lili. Bawa ka na akong hukom. Magpakasal ka na ako. Ikaw na karon si Lili. Dili ko ni mo mapugkos pagbuhatan ng may posibleng butang! Kakuyon ni mong utok! Ipuli lang ko ni mo sa lapit ni Lili sa dakong kasayon! Bibiyaan ko niya sa dakong kasayon. Pusa ulihan mo ang iyang dapit. Sa dakong kasayon.
Kung di ka gustong ipapick up ko ang imong amahan sa iyang nahimutangan karon. Ayaw! Ayaw kilabti si Papa! Naani mo ang kaluwasan sa imong amahan. Saka na sa taas. Saka! Nasuhan na sa kunin mo sa taas! Oh! Kay gaya kag oh. Saka na sa taas. Sod sa imong kwarto! Makala ko tawahan na. Isog ligid kayo. Gihagkan pa ko. Uy, batasan. Si pag yung unang lalaki nga nakahawak na ako. Makalangkot. Iyang apil. Mula pag yung mipilit sa kong apil. Makalangkot. Ano siya pa may unang nakakis na ako. Bastos tawana. Bastos! Pero, nasukugin kayo siyang main ni Lily. Ano sa naman eh? Hindi naman makontak si Adel. Kano man ko eh? Hindi ko ba naman ko maayo? Lain ka siyang sinutihan ganina. Ang ako lang kung iyang patyon si Dalia. Oh. Niya ka lang gihapon din, Lili. Nauli ang ikas sa boss. Yang gihapon ka sa klubi, ha? Jigga, din ako makontak si Adel. Gusto niyo ka masukol mo, Lili? Ha? Jigga, sabta lang gud ko. Ang bilis mo silpot. Jigga, ayaw! Jigga, namin akong cellphone. Gusto na ko mahibaw kung giunsa ni Abner si Dalia. Di na gabi mo makisulti ka itong Arel. Kita nagbaluol ka niya, o biyaan ko mo. May lagi tao na mahitabo. Unya na kong kumpiyansa. Kung makasal na. Sa pagkakaroon, kalimpi unang imong kaluha. Oh, si Papa. Hala pa. Hello, Lele. Nga nung nanawag man ka? Kina mo si bata ko diri. Kay, wala nang imubiyan ng dapita ang mga tao nga akong kinudahan. May sakop ni Ardel. Oh. Unsa? Kung mo ka na pa. Kinalang sabat ka diya dayon. Oo, sige. Bye. Unsa naman niyo eh? May mga tao naman nga nagsunod-sunod ni Papa. Pinag-usap kayo. Normal lang nga. Normal para nimo. Pero para na Papa dili. Lili, ang tao nga dili patyo nun, di pa dili mamatay. Bisig iatubang man mo ng kanyo. Usa relax. Huwag ako unang atiman. Igutom naman ko eh. Dili may mapas mo ko din sa kwarto no. Kawas ko. Ngita ko makaon. Kinalagusgan ko og hinsog. Samtang niya ako banintahan na. Ito? Ah. Murag musibat ang amahan ni Lily. Hala. May kasulti siya sa phone. Lain mo sa ng cellphone yung gigamit. Ipusa na lang ninyo siya. Dili! Hoy! Hoy! Usa na! Usa ipusa! Kinsa ipahipos ni mo? Ha? Kinsa? Wata na ninyo akong gisugo ha. Bye. Ah! Tubag ako! Kinsa ba niyo ipahipos? Usa ang magiging niyo ako amahan? Ipuson. Usa siya sa mubayad sa saa ni Lily nako. Ayun ninyo pasakitin si Papa ha? Kung gusto kang pasagdaan ko ang imong amahan, kinahanglan mo sunod ka sa tanan akong isugo nimo. Oo na! Oo, lagi mo sugot ako. Ayun lang ikaw niyo ilapit si Papa. Bisag ingon ano ako amahan, pero huwag mo na siya labot sa desisyon ni Lily nga bihaan ka. Usa, di ba himo nga? Inyo siya i-apel sa mga kasuko ni Lily. Hoy. Makuhaan ang akong kasuko ni Lily. Kung luwason ko nimo gikan sa akong mga problema. Ha? Kay ba akong gigutom ka na? Kao na dito sa kusina. Di naman gitigay ko kabihay ni Tawana. Ida, nakatando na nung kunya da. Ilang makasibat ko. May kay, huwa sa iskina ang naghahanap ng mga tao. Uy! Kinalam kaon ko. Di ko magpadas kadlok ni Tawana. Para ako sa may tabo. May nanawag na sa niya. Busy siya da. Hello? Mama? Nakuha na ninyo siya? Kinsa man kayo nakuha? O, sige.
Ibutang siya sa dapit na akong giandam niya. Sige, bye. Kinsa man to? Kinsa to? Nakuha na sa akong mga sinugo ang imong man. Usa kinahanglang mo seryoso na ka. Ha? Maluwi taon ka, sir. Uy, ayaw lang taon ninyo pasakitin si Papa. Ako siyang buya. Kung musugot ka, sa ako ipabuhat nimo. Mitando naman ko. O sige, magsugod na ta. Kasi may una na ko buhaton. Magpakalili ka. Kana ang unang buhata. Kinsa? Gikan ka ron. Ikaw na si Lily. Ang Lily nga akong pangasaw unon. Ug ayaw gikasip yata. Tungod kay gigunita na sa akong mga sakop ang imong amahan. Ingon na, nagit mo mga dato, no? Mabuhat kinita na ninyo gustong buhaton. Kung nakabuhat ang imong kaluha sa pagguba sa akong pagkatao, nga dili siya kwartahan. Way katarungan. Nga di ko makahimo, di ba? Busa ayaw gipagkasip yata. Kay nasuko ko sa imong kaluha. Ug musamot ang maong kasuko kung hangtod ang akong inahan madisgrasya. Busa gamitan ang utok nimo. Unsaon nga mahimo kang si Lily. Naunsa naman eh, uy. Nag-anam naman nun kakomplikadong mga panghitabo. Ako? Mo'y mahimong si Lily sa kinabuhian na tawhala. Usaw mo na ako eh. Mapugos man sa kong inartista ini. Oh. Usam ka diya. Di mo siya kamahimutang. Usaman. Kasulti mo ang imong amahan. Bilang may bawas siya, nga magpakasalata. Mao na akong gikabalakan. Wa pa man gyud siya manawag. Misaan man tato siya manawag dayon ako kung makabali na siyang taguanan. Oh, pasig nagpalayo lang ito siya. Ano siya masundan sa mga tao ni Arnel? Ay lang nagiunta. Kinabalakan na kayo ko. Sige lang tawag. Tugtan kang manawag. Basta ang imong amahan lang imong tawagan. Udili ka itong Arnel. Unsa man dapit nga inyong gidad-an ako? Ambi na ako si Bulme. Ay, kabala ka sa Sibon. Mabakasyon ka lang din eh. Pero dili mahimo nga doon nila yung mahibawang niya ka din eh. Ha? Kung kitsa man yung bay. Ay, napamuta na. Kumplitos gamit kinabaya. May pagkaon. Huwag ka ng kwarto ha. Ang mamahimo ni mong kwarto. Ha? Dili ko ninyo kapuson. Sa ako nang giingon, gikidnap ka aron mubakasyon sa hilom. Unsa? Uy, gilansisan ako ninyo ha? Basin inyo kung isalvage din eh. Layo rin ba ni silingan? Dili ka mamatay. Enjoy lang diya. Kung ganahan ka maghubog, ala. Narihambino diya, ala. Hala? Oy. Imported mo ng mga binuha, no? No, imported. Pwede hotdo rin na mag-inom. Uy, kanindot. Usa ko ning pagkabutanga. Usa ko ning pagkakidnapa. Kaya hay ko tao na ko ini. May repairment kidnap na. Wow! Kalami ka ng mga imported na pino sa estante. Latad lang o. Kaninduta ka ng imno. Tanlas ka na. Do! Magkuha ko sa kabutilya ng imported nga bino do, ha? Hello, Arnel? Yvonne, natawag na si Mama? Oo, Arnel. Tuan ni makatug sa kwarto sa bata. Ha? Usay? Excited na gyud unta siya sa umaabot niyang apo. Oh. Arnel? Okay ka lang? May problema ka ba, Arnel? Unsa? Kining? May problema ka, unsa? Kung unsa man ang problema ni mo, Arnel, mahimo bag
I-share na ni mo na ako? Okay ra ko, Ibon. Naibaw ko nga dili ka okay, Arnel. Maila kayo sa imong tingog. Okay ra lagi ko. May problema ka ni Lily, unsa? Ha? Oh, wa man. Okay na mi si Lily. Arnel, nakaila ka ayo ko nimo. Dugay na gud ang kauban sa trabaho. Mauna kaila na kaayo ko nimo kung doon na kay problema. Kuan, Ibon. Nag-uulang ko nga mapuspon ang among kasal ni Lily. Arnel, dili ka ha. Doon ay rason ang Ginoo kung nganong na-postpone ang inyong kasal? Kung nganong na-disgrasya si Lily? Oh, posible. Aron mas maplano nako ang among ugma. Wabay gibati is mama. Okay naman si mama nimo. Nagalingaw ra siya arrange sa mga gamit nimo sa una. Sa imong kwarto sa bata ka pa. Mo ba? Arnel, mahatagan ka dayon ni Lily ug apo ang imong inahan. Kuan. Among paninguhaon. Ug salamat kay Yvonne ha. Nga giubanan gid nimo sa mama. Salamat gid kayo. Nahibaw gid ka nga buhaton ako ang tanan, Arnel. Tungod og alang nimo. Yvonne. Sige. Bye. Good night. Kaluoy ni mama. Nagdahon gid siya nga makakita dayon siya sa iyang apo. Lily. Nganong giingon man ko nimo ini? Wala ko'y lain mahimo pa ini. Gawas nila sa pagsunod sa drama nga gustong mahitabo sa pamanuno ni Lily. Sa basa niya mo sa putoy. Kasiksi basa din niya mas nina. Naimugbo nga shorts. Napay mga blouse nga. Makita ang puso ko isulob. Ay. Inadyo ko katras ini. Namilig ko sa papa kung magsupak-supak ko ni Arnel. Bahala na lang niyo eh. Sa kayo, ako na suloban niya. Kini. Kinin po ang asnina. Murag arang-arang ni. Sexy lang siyag likod, pero dili kay mubo. Ako na isukot, pi. Ako na isulob. Uy, sakto man day kay nako ni Mao si Nina. Ay, salamat. Kaya doon nagisinina si Lily nga haom na ako ang style. Di kay ko ani murag magilty. Unya, sumakay sunod akong buhatan ha. Ay, Nanasag ka ni mo lahos-lahos lagsod. Way tuk-tuk-tuk-tuk, ablig dritsus, pultahan. Mayo. Ay kay misulog ka na sa sinina ni Lily. Usaon? Wala mo ko'y kay kiyasan. Nagunita naman ko ni Mas Liog, sir. Love. Oh. Love ang imong isang pinako. Love? Kangiluan na, uy. Mao na ang among sinangpitay ni Lily. Love. Busa love ang imong itawag nako. Okay? Nala. Maumang ka. Sige, love na kun love. Karon, sa may sunod akong buhaton, love. Si Love, labhang. Love man ka. Di, Hoy, tarungan na, ipamaraig na. si pamaray. Paraig pagsangpit nako. Paraigon ketos Lily. Paraig. Paray. Pero, Musupak na saga, ha? dili na. Love. Kana. Pag-practice og mas humok pagyud ana kapag sangpit nako. O gikan karon. Kini na ang pahumot nga imong gamiton. Ha? Hatagan ko ni mo pahumot? Mao ka ng pahumot ni Lily. Kinanglan nga hangtod ang iyang baho masunod nimo.
balik, be. Love, dali na ba? Love! Dali na ba? Tita, dali mo. Maligo na ta. Tita! Dali mo! Maligo na ta! Nauy, alisod ka din yung taas ang tikod ni sapatos, uy. Pero, bahala na lang niyo, eh. Kinala ko mas na nilakta ni Lili. Okay, uy! Sabag ka, uy! Abay ko! Ay, pagkisi-kisi niya. Ano sa ba? Matumba na. Stop! Ay! Paghinay yung lakaw. Sa ka ba? Daw sa kamamutan na ba ka? Di nag-practice kong lakaw! Oy, kinahanglang masunod dahil nimo ang mga lihok ni Lili, ha? Ay, kung dali-dali, aha! Kaya dili mahita mo makuha tayo na ako lihok ni Lili, oy! Kay baog ka! Wala na ako siya ikauban sukad pa sa mga bata pa, me! Oh, sige man naman tani mo! Mo ni tinuod! Basta ay ko dali-dali, aha! Ayaw siya ko dali-dali, ah! Kaya dili mahitabo nga masunod ako siya! Kakita ka na ng kamot ko! Pero ayaw ko i-pressure! Kaya mabuto na ko, ana! O kaya ko hikap-hikapa! Sinsahin ka lang da! Ayaw ko hikap-hikap pag dali-dali! Kaya dili ko tinuod nga si Lili! Hoy! Kinahanglang maanad ka nga muhikap ko nimo. Kay naanad mi si Lili nga loving sa atubangan sa uban. Labi na gyud sa atubangan ni Mama. Og nagdali ko. Ha? Timan ina. Nagdali ko. Tungod kay nagdali ang akong inahan. Dili mahimo nga magdudas, Mama, sa rason kung nganong dugay tang mipakita niya. Ha? Una-una ang akong inahan. Oh. Kay pa? Simot mo ka diha! Wa man lagi nimo gamit ang pahumot nga akong gihatag nimo. Isa po dali diha! Karon ini kanaog na ako! Magpahumot ako! Ay lang, relax lang! Ay si dali! Oh, ton ini. Oh. Asa naman sa napatunan mo na ako? Sige mo na ta assignment, ani. O pag gani ko kahuman tuon sa ubang lihok ni Lili, naana sa kailay patunan ako. Dili ni bahin ni Lili. Oh, sa mandiay na. Listahan ni sa mga kauban nato sa bahay. Unsa? Mga kauban? Dagan di ay? Di kaya dagan. Pero kinahanglang mahibaw ka sa tratamento ni Lili sa maong mga tao. Labi na ni Bilyo ug ni Yvonne. Bilyo? Yvonne? Katong lalaki nga miyanhi din duha na kahigayon. Siya si Bilyo, ang akong driver. Og suod sila ni Lili. Ha? Suod as in suod cute? Oh. Si Bilyo ang driver ni Lili sa tanan niyang lakaw. Mao nga suhito gyud siya sa lihok ni Lili. Mao na na'y problema ron. Klaro na nagkaayo. Doon naman din nakasuhito sa lihok ni Lili. Unya, saan naman lang ko di ako mailhan. Posible kang mailhan kung di ni mo tun-an ang lihok ni Lili. Og timan makabiya lang tayo ning dapita. Kung 80% na sa imong lihok ang parehas na gyud kang Lili. So? Mao na ang pinaka-importante nga masag-o nimo. Ug may video diha. Kauban ni Lili si Ibon ug si Bilyo. O kaya ang tanang video nga nadia. Naa diha sa laptop ang tanan akong video sa cellphone nga naa si Lili. Laoy. Kabugat na gyud niyang gitahas nako. Kadaghan din ako tunanan, oy. Pero, di naman ko kaatras ini. Kay tuwa naman ako amahan sa kamot si mga sakop. Ibangkong bayay ng kinabuhi, oy. Sa maling paing ilagibutangan ako. Kumplito mong gidi inis tanan. Na-TV. Na-ibiliran. O kining imported nga bino murag. Maunay pinakanindot ining napita. Ang imported nga bino. Ang problema lang ini. Kay wa ko'y cellphone. Gimbarguhan ko cellphone. Pero, bahala na. Ang importante, nga nindot ang ilang gibutangan ako. Musuhay ka ako gawas, no?
Asa man ka? Naaday mo diha, bro. Ay, Sod! Sod! Asa man ka? Musuod ka o dili? Oo, musun ako. Askang yaw gawa. Piniriso gina ko. Pero, murag priso nga nagbakasyon. Aw, nindot ng kinabuya. Ito ko kusina. Tanaw na kung unsay makaon dito. Masama siya kanito bang papa? Hindi naman siya makontak. Sige bati na mo diha. Ano tituyo ko baka? Hindi na ako magkontak si Papa Jigger. Usa mo kay. Bawal ba si mga amahan? Nga naamay yadiskarte. Pasag dito eh. Di may pasag din ako sa Papa, uy. Magkapibong magod kaayo. Pabutan lang mo kontak ko sa papa mo. Nagplano na ba ito mo balin siyang taguanan? Ang ako lang kun nadakpan siya sa sinugo ni Adner. Kundo naman. Tita! Kumusta? Mwah. Gwapa kay karon tita, uy. Uy, muna mo kong bait buangan ni, uy. Uy, Belio, my friend. Kumusta ang gwapong driver? Saon man ako. Hello, Yvonne. Nice kay kag-dress. Uy, mabuang man dyan ko madugay, uy. Lisura sundong lili, uy. Marami siyang bayot. Paso na lang sa lili ako to na ano, uy. Hello, everybody. Hi. Oh, my God. Bati. Masakpan ko to. Manaog ko, uy. May naman akong tubig to sa ubos. Ay, sakit ka ako buhato, no? Aro makuha yun ako, liho, kung sinultihang lili. Leo, Hala. ating mayo Hala, nagkiksulti siya siyang driver. Unsa man na, sir? Ipaandam sa katabang ang kwarto na mo ni Lily. Ha? Oo, sir. Mamahuli na mo, sir? Hapit na. Hapit na mi mamauli. Gusto lang ko nga andamon daan nga mong kwarto, okay? Okay, sir. Kung mangutan na si mama ni mo kung kanus, usay ko isulti, sir. Ingna lang nga hapit na. Kung maarang-arang na sa ubo si Lily. Giupo sa siya, sir. Ug di sad mayo nga magpaduol siya kang mama. May bawo ka na. Delikado ang kahimtang ni mama. Oo, sir. Sige. Sultihin lang silang tanan diha. Nga hapit na mi mamauli. Unsa? Mupauli na sila? Mo sulti si Ronel, Ma'am Yvonne. Nganong ikaw may kitawagan? Kuan, ang pagpalimpya mo sa ilang kwarto ang iyang tumong sa pagpanawag, ma'am. Mao ba? Sige, mama. Ako na yung mga katabang, ha? Gaanda mo ng kwarto sa magtiayon. Dili pa sila magtiayon. Kay wa pa sila makasal. Ha? Zaman. Mhm. Ready ka na? Ready, Sonsa? Nga mo puyo sa bahay? Ha? Kuan, para. Kalma lang sa, ha? Ayaw na ko, apiki, ha? Please lang. Kinahanglang mamauli na ta. Anong paglikay sa ilang mga pagduda? Ikaw ba? Gusto kini ka mabuking dayon, no? Di ka mabuking. Tuon kay Duna ko ilaing paagi. Aron di ka mailan dayon. Ugod sa maguna ng paagi, ha? Patuo na to sila nga may sakit ka. Giubo ka. Unsa? Ug sa ingon niya nga paagi. May katarungan ka. Nga di mo kigatubang nila ug dugay. Hala!
Ang katawa mo ka. Naunsa ka? Nganong kalit mo lang kagkatawa diha, ha? Nasugdan ka na? Nganong kalit man kahang mikatawa si Dalia. Unsa man kay mahitabo sa iyang pag-atubang sa mga kauban sa bahay ni Arnel. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subong pa mga sumpay ning sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit sa RMN Drama.